Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Romel, 30 years old. May ka-live-in ug may upat mi ka mga anak. Taga Matalom, Leyte. Kusog kayo ning inyong programa diri sa amo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mata. May murag babag manggod sa akong pananaw. Aron inyong isabtan, sugdon ko adong 18 years old pa ko. Ulitaw pa ko og nagkuha og motor si mama. Ingon ini ang mga panghitabo. Asa na bas papa ni mo, Romel? Oy, kay doon na unta ko'y isugo. Unsa man na ma? Ako na lang. Ay sa lungsod, oy, doon ako ipapalit. Aw, ako na lang lagi ma. Si papa na lang lagi nimo, kay magmotor ra siya. Aron di ta makagastog pliti. Kay may gasolina man ang motor. Nga naman yung motor ko ma. Kamaon na day kang magmotor. Kayo! Gitudluan mo kong kuya, god. Wa ko tudluing papa kay di man siya musugot. Bata pa ko nung kay ko og wa pa ko nung lisensya. Pero kamao naman gud ko magmotor ma. Og may dakop din sa ato nga wa man gyud. Ang uban gani dihang nagmotor-motor, nadala sa lisensya. Nga wa may lisensyahay din sa ato. Ay di, lagi ba? Ako'y kasab ang papa ni mog maunsa ka simbak ko. Kamao na ko magmotor ma. Be, yawi be. Og lista sa imong ipapalit. Mudagan na ko sa merkado. Oh, awa ma? Kamao lagi ko oh. Arin ako ma. Ay, paghinay, Romel, ha? Di magara-garaan ang motor. Wa ka biyay helmet. So si mama oy. Kaduol na merkado gika din sa ato ma. Ug maayo naman kasada gud. Ug way uso helmet na din sa ato ma. Sige, arin ako ma. Oh. Awa mo oh, di ba? Kamao lagi ko padagan ng motor ma. Amping, Romel! Pabili ko lang sa mama ko. Pitas, nakita ko niya. Pakasugan ko papadagan sa motor. Sama ini. Woo! Mauli normal sa papadagan ng motor. Woo! Mura na kong galupado. Adyong na undungan sa kakusog sa hangin. Huwag mura nagugot ang panit sa akong aping sa kakusog sa hangin nga. Dapat sa akong panit. Woo! Ganito sa feeling ko. Pagus ka ng motor ay. Ako mo siya ipapulbi. Sama ini. Diyan ako sa parkingan sa mga motor din sa merkado. Dalian akong naabot Pinanaan ko sa mga tao. Karoon mo siguro sila kita gusto ko padagan ng motor din sa merkado. Dong, saan tayo kinabuhi ni ba dong? Inailangan mo sa motor no? Ang tiguwang bea. Nga usasan ni tanaw sa akong pag-abot. Marka pa siguro ni kita og maayong mudaog motor na. Palito na ako ng ipapalit ni mama be. Pre. Alam to. Sambula sa akong mata eh. Ay, sa kakusog siguro ni sa hangin. Ginila samtang nagkusog dagan sa motor. Nasundan siguro nag-abog. So yan ako lugod balik eh. Aray! Ay, sambulag yun sa akong mata eh. Human adong nakasuway ko nga nindot man ay kayo ang bation kung i-full ko ang pagpadagan sa motor. Sige-sige na to na akong buhaton. Bisan sigihan ko kasaba ni mama nako nga maghiner lagi kuno ko sa pagpadagan sa among motor. Pero di magud ko mubati og trail kun hinel ang dagan sa motor. Ang sambol sa akong mata, gidadara gyud nako.
Hangtod nga namin niyo ko. Ugunya, Romel, oh ma, diya mo lang isa mo. dong, drive sa agad ko sa motor adtos maasin. Dong kay magbayad ko sa tong motor nga atong giutang. Kay wa mas papagod nimo og sukad mong nangaminyo, wa naman ko'y mapamalihog og drive sa motor. Oh, oh ba ma? Kampay na ko ana. Maghinay lang tadong ha kay mapabayay pagkaimpas anang motora taon. Oh, impas na di ma? O taon, tulo ka tuig na kong inantos ang nagbayad. Unya kamuray nakapahimos. Malmal pa kay nimo kay kusog kay kang mupadagan. O nya, nag-agi ka disgrasya mong motor. Wa man, dili ba? Badiha, ay. Wa man gud kay salig na kung mudawag motor god. Sige na, misalig na ko. Pero sobra rasab kayo ka mo pakusog o padagan sa motor. Oy, halos paluparon naman lang nimo. Naamog mong trail diha ma? Ay, trail karon. O sige na, pag-ilis na. Ug hinay lang sa pagpadagan baya gyud ha. Madukol taman unya ka Romel. Ma, naaya ng dagaan na mo eh. Mura man na nagsunod anig, naglubong patay. Pukos nga to gamay ha. Ay, Ginoo! Hinay lang lagi! Ay, oy! Musay ka magkilid eh! Drive ko ha! Pag hinay lagi, digid ka sa botoy. Hinay lang ba? Uy, ngano nagsigim kag lugod na imong mata, Romel? Itan araw ko day. Mura man og nisamol kasambol ding akong mata. Murag may itong nga ni Badlis nga taas nga mubabag sa pananaw. Unsa? Kaw masad good, oy. Gikan nga hago kayo nga, gikan nagbiyahe. Manghilamos dayon man sad ka. Ha? Mao ka na inungdan day? Ubasin mura ng sindon kong mangguna na sa bitaw sa baol. Unya, musod sa akong mata ang singot. Hapdos mo kayo. Bebe, tanaw na to imong mata, be. Hindi ka makaklaro? Klaro man akong pananaw. Ang kana lang murag na ay mubabag sa akong pananaw ba nga kulor ito nga murag kutay sa lawa-lawa og may murag o sa tumoy. Ug bisan pa og upiyong ko. Naalagi hapon siya. Unsa? Pila ka tuig na akong gibati. Apan wa pa jud ko kapacheck up og doktor kay pobre ra kayo mi. Mag-uumar ako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kusog kay kung mupadagan og motor nga way helmetay. Dili kalikayan nga masuod jud ang abog sa akong mga mata. Ug kun masambol, akong lugoron. Mao ka ning hinungdan kung nganong murag may itom nga sambol sa akong pananaw? Ikaduhang pangutana. Kung mangguna sab ko nga singot kayo ko, dili kalikayan nga mosuod sa akong mata ang singot o hapdos. Mausag kaning nakaingon? Makadaot ba ang singot kung musuod sa mata? Ikatulong pangutana. Kung gikan sad ko nga hago kayo sa uma ug kuwang sa pahuway, manghilam usab ko. Usa sa kaani sa nakadaot sa akong mata. Maunsa man panangnit ang akong mata? Ikaupat o katapusang pangutana. Pobre ra kayo mi ug wa ko kapacheck up og doktor. Asam ko mo duol aron kapatambal ko. Kay og dili ko kapatambal ani. Mo grabe ba ni? Ug posibleng dili na ko makakita. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Romel. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Once again na sa bako Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang punto medikal kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga drug related nga mga labad sa uho tungod kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kani ako malakbitan na proud sa kunyani na usa ko
o sa consultant psychiatrist ko sa pinakadako nga drug rehab center dinhi sa Polo, Visayas and Mindanao nga naa nahimutang sa Argao, Cebu. Daghang pamaagi usaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. O ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining the more you know, the less you need to say. Ha? Gamit na mag-meeting-meeting, purbid ang daghana o pangutana ning uban ng mga kaon niya, ang ubang pangutana mura ba just for the heck of it nga asking questions ba. Pero kung ikaw kuan, knowledgeable na ka, maghilom-hilom na naman ka. So the more you know, the less you need to say. Ha? Kada ko nung mo-attend ta og meeting, ako ning ilakbitan na, namo na akong na-learn po sa mga meeting akong na atinan, mo-attend niya rin kag meeting, binag-seminar workshop, imo ko nung i-empty ang imong ulo. Nga wa kay inunta tawag ani. Dili ka expert. Bisa kay balugog ka, imong i-empty imong ulo. So bisa kay balugog ka, pero uban mo ko nambugiro nga o sige question kay dili siya inunta sukway sa yang nibalan. Why you will have to empty your knowledge about the meeting? Because unsa pa may musod diha nga bagong impormasyon kung puno na nadaan. Kinahanglan humble ka nga bisag nahibalo na ka, maminaw ra gyud gihapon. Alright? So, ang ato mo tatampo ko ng adlaw si Romel. 30 ang iyang pangidaron, may ka-live-in, nga partner, o niya upat kabuk iyang anak, taga Matalom, Leyte. So, doon ni sa Bato, no? May pagpaminaw din ni Kapitan Ilarcusa, dini, no? Bitar Batos kasal sa iyang anak, ambot kang maka-attend. Mga Duran o mga Obra family das Matalom kay balo ko na ako yung mga kapilido da pero wa pa kita magkahimamat gyud in personal no. Mga Duran na kabalo ko way na may musulti nako mga Obra na sa diha no. Mga taga Matalom Leyte no. So dito na lang ta sa atong mga pangutana ni Romel no. Mukuan ko ni siya, sambol ko na iyang mata kay kanang motosiklo ko na Romel das Matalom, kating kusuga siya magpadagan niya, why helmet? Wa amay di man siguro po stricto kayo mga pulis das Matalom, di bisag why helmet di mandakpon, pero di sugbo di pwede kay tikitan no kas pulis wa kay helmet. Kada mo kung na helmet, namo ko na siya murag plastic ako ng transparent nga kula, nga transparent makakita ra gyapon nga muputihir sa imong mata against the wind. Ug na mga pollutants dil directly makuan. Directly maigo ang imong mata, no? When we talk about motorcycle, Romel, porbidang dugayan ako nagmotorsiklo, moingon kag sobrang napulo ka tuig, ha? Ako balikon. Ako Dr. Rene Obra, sobrang napulo ka tuig ko nagmotorsiklo. Sa ko nakapalit og 4 wheels. Third hand mga ganito, second hand. Ingon na kakuan kataas ang akong eksperyensya aning motorsiklo. So kadaghan ako aning porbida daghanan akong eksperyensya so kay balog ako pasabot nimo. Usahay lagi kusog og dagan maingon ng mga taga-sugod so nagsuga ng Dr. Obra magpadagan no. Pero ako nga nagpadagan, hinay raman. Pero ang mutanaw, kusog na di kuno kayo. Yung nana ng motorsiklo. So, mas maayagad mag-helmet. Kay gawas nga simbakulag, mauntog imong ulo. Kung na may mga tumba-tumba, dili directly po madamage ang imong ulo. Ang imong mata, maproteksyonan po sa mga makuan ka. Mapuling ka. Anang na yung labay nga mga buyog, mga unsan naman lang diya, abog, dili direct maigo ang imong mata. Kay kung maigo ang imong mata, magluha-luha, siyempre, bisan kaning atong singot na may pangutana ni Romel. Ang iya ko nung singot usahay mo shot, musud sa iyang mata. Mabok ko na nahinungdan nganong na mapiktuan. Siyempre, musud ang imong singot sa imong mata, ha? Nya labi na og ang imong singot nagdaog buling kay naigo sa abog. Mao na nga makuan gyud ka, apektado gyud ang imong mata, no? Ikaw bata pa man sa ka Romel, no? 30 anyos mo ang imong panuigon. So diha sa Matalom, ug di pananglitan kanig okay ra why helmet des Matalom Leyte. May mubag na kay sunglass dia at least protection na ng imong mata ang magmotorsiklo ka. Kay hago ko na ko siya sa uma, way pahulay nya manghilam mo siya nga why
way pahulay-pahulay, dito panghilamos. So, maapektuhan ko no ang iyang mata. Siyempre, akong hiningon, sudden change of body temperature. Dili lang sa mata, kundi the whole of the body may cause some unusual nga feeling. Kay parehara na og kanang suga nga kanang suga sa una nang lampara sa mga sakayan kanang mga mangingisda kanang mga maigo nagtubig nga init kayo mo crack na siya na kanang bato nga bantilis nga gahi kayo kung balikon akong experience ani kaya amo mo ning gihimo ito sa akong farm yes naga pag gahias mga bato nga buhi among dauban og tires nga samtang init pa kayo ubuan og tubig, humok na kayong silsilon sa mga panday. Mo na akong experience. So parehara po na itong lawas. Kung sudden change of body temperature, lower sa nga itong resistance, including sa itong pagtanaw sa mata. No? Baka no sa budget, si Romel, sa mga kuno itambalan na asaman, no? Naaman tayo kanang ophthalmology department sa Vicente Soto, o ganitang na kay budget, Romel, I don't know in Matalom or in Maasin, ang nabay intidia or ophthalmologist. Duha mo ka klase ning gitawag og doktor na sa mga mata, kining ophthalmologist, medical doctor ni sila nga nag-specialize sa mga sakit sa mata. Kining optometrist, doktor lang yung ang tawagan nila, pero ang ilang pag-specialize nga pagtaod og mga glasses, no? Reading glasses, mga nana. So, adto ka mo dool sa ophthalmologist. Ang nag-opera sa akong mata, kay bag-or man kong gioperahan sa akong katarak, kung wala nga mata, si Dr. Ruben Jojo Go, kanang Aquino, rather. Dr. Ruben Aquino nang nasa Beles Hospital. Na po siya clinic sa Perpetual Soccer Hospital. Na po si Simer Go dari sa Chonghua Hospital. Na po si Dr. Larissa Sabal sa Cebu Doctors Hospital. So these are mga inila. Na po si Edward Tan nga akong amigo na nasa iyang clinic sa Cebu Maternity Hospital. Kilid sa Vicente Soto Memorial Medical Center. So, muna ako mga kailang mga eksperto sa mga sakit sa mata, pero maulagi mga private doctors man sila mag-expect punta nga mo demand or mo charge gyud pud sila according to their professional standard, no? So kung pananglitan gani og di pa ta ready financially, Romel, adto ta og government hospital. No, nana sa ipato niya na, no, di lang ko manghingan og mga ngadro kanang ko nibalan ko kay bago lagi ko operahan sa kong katarak nga mo arang-arang ang kuan ang paminaw nimo. So I'm not saying nga katarak or napoy pa rin body sa mong mata, pwede sa glaucoma o sa mga problema sa mata nga pagadiagnose sa atong ophthalmologist. Alright, so hinaut na kay nakutlo nga pagtulunan karon, Romel, nga to sa libuan millions nga naminaw sa programa kini akong suliran. Manghinaot ko nga okay rang kinabuhi. So all over the world kaya naman tayo live streaming. So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang salamat o mayong adlaw. Mga higa